paksa iba no ma. Minta tulong na kinano. Daw tayo, ma. Dipaksa iba na daw. Bakit yun na lang? Basa ni mo! Hono basa sa mga diyan ang paubarkon? Ano masumo? Nung basa daw tinggal dyan mo dakon! Asaw ba to? Daw mo ma. Dahil ko paksa iba no ma unit si Dahang ni mo na mo kibardabu si burkat tua si boto. Pwede mo pinag-isip ako kuda-kuran danong kelewat ako? Sa Binotoy, serarato ho di Jabon. Nagpanganam na kisusani. Loko na kisumangan. Bere ngo, ma, saya di pabali do tuaw kan. Semua ni may ba na tulus o ma, wala na sa Roma. Ha! Dah si boto ko na lungo mo. Ngau terima aja bok ko. Hape, sama ni pangalan ku baruki. Malah sama ni kalau apa saja bok ko. Una isa ko.